May hapon man kay shoot. Naramong kanding riskuan. Bintubig yung gibalhin. Dengan isagbot rin. Tulo naka-unit nagbarog ko. Kanya kana nani siya diri gi-stackan po sa mga materialis. Bali upat nila kabugat. Gatalay. Dali ra man bukong kanding diri daot kay ikan semua kay wala sagbot. Diri udah nga sagbot diri. Tagak yung mo me. Gagmay pa kay mo. Di pa mo makaon. Taga kami ya. Musanay ni kanding diri kita nga sagbot mo. Bihian ra way may matanom. Among kwanaptan na namong butanganan sa generator og kami si RR kilid. Kanana na. Gawat na sa kwan. Pag-deliver sa top.